Mabibili sa mga butika nationwide. Produkto ng Brigada. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubay at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masiselang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Alas 10 na. Drama na. Unsay akong himuon drama special. Masugo man kag masadya nga storya sa gugma, pamilya kag kabuhi pagadramahon sa mga dili dramatista sa radyo. Starring Papa J kag Boy Nunoy. Unsay akong himuon drama special sa 95.7 Brigada News FM. Tama na. Aga, Papa J. Boy Nonoy. Ako galay si Miriam. Tanan nga mga suki ninyo nga mga tigpalamati, mayad-ayad nga aga kaninyo. Papa J. Boy Nonoy. Gusto ko na gid magtiraw. Sang ginatawag Papa J. Boy Nonoy nga langit. Hoy, pag sure na klaseng langit na mong gustong I mean, Papa J. Boy Nonoy, gusto ko nang musulod sa ginatawag og kaminyoon. Kauban, Papa J. Boy Nonoy, ang akong palangga nga lalaki nga nagpusgay sa tinapok nga palwa, Papa J. Boy Nonoy. Ngay tago na lang nato sa pangalan nga Rodel. Winasak mo, Rodel, ang pudding. Grabe gid na. Mawasak na gid na. Ini, Papa J. Boy Nonoy. Nakaplano namin ni Rodel. Gusto na namo, Papa J. Boy Nonoy, nga hanayon ang amon nga kasal. Ay, lagi, Papa J. Boy Nonoy. 29 anyos naman ako. Isa pa, Papa J. Boy Nonoy, may mga sakto naman kami nga mga obra. Kasalan taon namon, Papa J. Boy Nonoy, dako man bulig para sa pagbuo namo sang gitawag og pamilya. Pero, Papa J. Boy Nonoy, sang nabalaan sang akong kuya, itago na lang nato sa pangalan nga Kuya Badon. Kuya, wag po. Wag po. Dili na, Papa J. Boy Nonoy, nagsugod ang tanan akong problema. Para gano'n yung maintindihan, Papa J. Boy Nonoy. Amo niya. Ang mga natabo.
Okay lang ba sa imo nga itong lugar nga gikantuan sa... Okay naman. Sa sining kasubong nga panahon gang, hindi ka na mangita sa maayo nga lugar. Importante nga makita ko kung ano mo ko kapalangga. Kag siyempre makita mo man kung ano ang akon nga pagpalangga. Diba? Balang ko Hindi ba na siguro basihan ang lugar? Sa kanami isang lugar, importante nga bahalag simple, importante nga imugid magunita ng akong lugar. Pero maminti man ang gunit sa lugar. Importante nga, biskin nata diri sa dili kayo mayad nga lugar, basta ang akong kamot naa sa lugar. Ikaw gid gang ba? Pero gang, Hindi man na maiwasan. Gag-isa pa nga. Mag-uyab naman tati pa. Basta gang ha. Sa palabuto naton yung kasal, dapat ingani pud ta. ngani ang... Kay basing susubong lang bala ni kay wala pa kita nakasal kag basig kung kaslon kita magbago ka na. I-promise na ko sa imo ha. Nga, katapos sa kasal, hasta sa magmalam ta. Ay kanami lang Ang galing na. pagpalangga ko sa imo, hindi gid magmalam. Gusto ni mo. Biskan magmalam na ta, adlaw-adlawon paghihapon ta ka. Adlaw-adlawon ta Ikaw ka. balagang Paghambal nga, palangga ta ka. basta gang kabay pa gang wala sang may magbago sa ato ngayon. Wala magbago gang. Kung ano- Magbago lang ang atong panit, Kung ano ka pero ang kanamit magpadayon. Tama ginagang isa pa gang importante gang magpadayon lang kita. Bisan pa madamo sa mga sablag sa aton nga pagpalanggaan ay pero padayon kita. Kay tungod gang palangga ta ka kag palangga mo man ko. Dali naman, nulod na tagang kay. Parang medyo damo na kayong lamok diri. Basi ko pwede. Diri naman ta sagwa para hangin puwet. Human naman tagay na diri sa may bench. Hindi dito na buta Hindi. sa punuan sa akasya. Hindi. Uma naman ta tito. Gusto na ako gang katong tito na ta sa kwan. Sa sagingan. Pansin ako ni Mugang ba, mahiligid ka sa sagingan. Siyempre May naman kaagi ka gang. anong sagingan, no? Mabalagang wala. Kagi sa paggang sa imo ko lang. Sa imo ko lang nabatyagan kung paano mo ko pakanon sang saging. Ikaw balagang pakanon mo ko saging udto, aga, kagabi gang. Siyempre gang. Ginagawan ta ko lang ang bisanap do sa akon sulok-sulok. Ikaw balagang pamahaw paniyudto panihapon saging. Sige lang gang importante ga palang gaanay ta bahalaga saging importante labi. Tara, dito sa may sagingan ta. Maayo kay naabot ka na, Jeneline. Oh, Marian di ay. Ya, mayong gabi ya. Kagina ka pa ya? Kay na pa ko, gahulat ka nimo. Ah, Og, ano kining nabalitaan ko? Ano ya? What do you mean? Ano kining nabalitaan ko, ha? Ano kining nabalitaan ko nga? Nagbalik ko no kamo ni Rodel? Katong imong naging boyfriend sa unang gambal ang taka nga untatunan ninyo ang inyong relasyon kay wala kanay pulos nga lalaki si Rodel. Ya. Bago ka magambal sa amo sinaya. Sabta ako, Hindi mo pa kilala si Rodelia. hindi ko kilala. Kag bilang Pero nasayko ko na, Marian. Ya, kung kay sabi ya, mali ang imong nga kwan niya. Anong mali? Mali ba Hindi kining tanan kinabas- niya nga ginahambal mo. Tama. Kag isa pa ya, bilang kuya ko ikaw, ginarespeto ko ikaw. Kag kabay pa kung Bay. tani, bilang manghud mo, respetuhon mo man ako. Kag, bisan si Rodel, respetuhon mo man. Pero Marian, ginalantaw ko lang ang imong buwas na vlog, ha? Kuya, Hindi ko gusto nga moabot sa panahon nga magpakasal mo ni Rodel.
Kag, masakitan ikaw. Bangot kay kanang lalaki, nakita ko na sa to. Kuya, siguro, hindi magid siguro tanan nga ginahambal mo, dapat sundon. Kag isa pa ya, ari naman ako sa ustong nga edad. Dalaga man ako, kag sultiro man si Rodel. Kag isa pa ya, nagapalanggaanay kami nga duwa. Sigurado ka? Ya, Sigurado ka nga soltero ka ng si Rodel? oo, sultiro si Rodel ya. Paano mo nasabi? Kay tungod wala pa buhin. Wala pa buhin. Anong wala pa ibuhin? Wala pa buhin, kag wala pa mga lapok. Mao ba ka nang imong basihan? Oo, maaning Amo ba akong ka nang basihan. basihan, di ba? Sigurado ka ka na si Rodel, soltero na? Oo, ya, soltero gina si Rodel. Kagabay pa ya, mo malang ginapangayo ko sa imo nga suportaran mo Pag-abot ako. sa panahon, Miriam, ipakita ko kanimo. Ha? Ipakita ko kanimo. Ano buhat mo sing ganon niya? Ano ka na si Rodel? Ano buhat mo sing ganon niya nga ipakita mo? Ipakita ko sa tama nga panahon. Amo nang ginahambulan ta ka. Nga hindi kagay dapat magpakasal kay Rodel. Basta ako ya, sundon ko kung ano ang ginabatyag ko. Ah, Sundon ko. Mariam! Tungod kay palangga ko si Rodel. Mariam! Mariam, pamati ka na. Naka-round 3 na ta. Tatlo na di ay to ha. Okay na ba ka? Abi ko gani, isa pa lang to. Dali lang. Agay. Parang neneng di ang kanyang katawan. Ano ka? Nag-agay-agay ka man. Ano ka? Wala kabi, nagambal nga ikatatlo na galito. Wala mo man lang ako na-inform. Sorry kayo, gang. Sorry kayo. Anyway. Pero, wala ako nakabatyag. Wala ako kabatyag sang kasakit. Paano ka makabatya ko kasakit nga? Palangga man pa ka. Diba? Dili ko gusto nga masakitan ka. Tama. Maayo ka gidgang ba? Maayo ka gidgang. Eh, bisan sa amo na nga pamaagig ang wala mo gig o ginapasakitan. Sana all. Ano gamit mo gang ha? Minola all, virgin coconut oil. Ang akong gigamit gang katong coconut oil kay organic. Wala ng chemical. Buot mo sing ganun at atong giprituhan tas ang bulat. Ito. Olive oil to. Pero wala man na siguro problema gang magamit kita sa ngos oil. Importante nga sa laon mo gid kay basi mabukog ako. Mabukog ako gang sa imo nga pagpalangga. Ay! Okay lang ba ka? Pag nakita na ko sa mong itsura, marag medyo dili ka malipayon. Amo siguro to gang nga wala ako sa may nabatyagan subong kay. May ginapaminsarabi ko eh. Kag hindi kay patula sa ako una nga si kuya. Si kuya mo? Oo. Ano nga kay kuya mo? Si kuya. Naghahambal abi si kuya nga dugay ka na niya kilala kag may ginatago kang wala ka ako nakabalo. Pero May ginatago ako? May ginatago ako? May ginatago ka daw nga wala ako nakabalo pero gang mahambal ko sa imo gang way gid ako nagpati kay kuya kay tanan nga mga tinago mo nakita ko na. Pwede mo bang ihambal gang kung ano ka ng mga ginatago ang ginahambal sa imong kuya? Siguro gang kanang imo. Anong imo? Kanang imong duha ka bato og isa ka truso.
Kining akong anting-anting dugay na ni. Anting-antingan di ay kagang. Dugay na ni. Amo nang nagrescue, nagsalbar ka na akon. Mao ba? Basi kung pwede gang, testingan ko papitkan sang lastiko ang imong anting-anting, be. Pero gang, nagbisita gali si Madam Amor-Amor. Kabalo naman ka na niya na. Mahilig na siya magbisita. O gani, sino pagigani gani upod niya? Basi kung friend na niya. Abi ko gani, friendly people eh. Pero bitaw, kasi kung makita mo sila gang pa-regards lang ako ha. Sige gan. Pero gang, Wala problema. nagalibog gid api ang ulo ko eh. Kay si kuya, abi, Hindi ka na maglibog. tutol gid siya, abi. Ambal niya, kung malangkat man na ako sa imo, mas maayo pa maglaon na lang ako. Pero gang, palangga ko ikaw. Pero Hindi gang, ka magpati sa imong kuya. tungod kay palangga ko ikaw gang, gindipinsahan ko gid ikaw gang, kaya ko ipakigbato ang akon nga pagpalangga para sa imo gang. Magdayon na lang kita. Madayon ginaga. Bisan sino pa na gang nga mag-upang kang magbalabag sang akon nga pagigugma sa imo gang. Arang kahon ko gid ina. May aga. Gang. Dali lang gang, hindi anay magbangon gang, gabuta anay gang. Dahil lang itanggalong ko niya. Gabuta anay gang kay nagungot pa. Tanggalan na. Nagabuta ang saksakan sa charger gang kay kagina pa madang sang aga ipuno na ina. Bayan na lang kayo nag-abot ni. Abi na kong matut. Hilakuya ni mo. Dugay-dugay. Ara naman siguro siya. Nadugayan lang abi to kay karusa gisakyan niya. Wala man niya gigamit tong balsa. Hindi niya to magamit gang kay hubas ang sapa subong. Kuya, Miriam. kuya wag po. Miriam, ganang wala man ka ng hugas o plato. Nakapangugas na kuya. Maba. Gihugasan ko lang atong nawong murag plato. Pero ang plato kag platito, masi pwede ya taod-taod lang to. Si Kwan gali. Sino ning upot ni ma? Og nga nang nakabrief lang kini. Mayong aga. Yap. Sir. Sinsya lang gid niya kay bago lang gid abi siya gabot. Sa sunod, di ko gusto makita ning lalaki diri nga na sa sulod si kwarto nga nakabrief lang. Ha? Iya, ang boyfriend ko gali. Ikaw ang iyang boyfriend. Di ba hambal mo ya kilala mo na siya? Dali lang kay naglahi ang iyang itsura sa nakilala ko sa Santo. Santo, medyo bulaw-bulaw pa ni iyang buhok. Pero subong mo wala na'y buhok. Naubos ang iyang buhok. Pero siya gyapon ay By the way. gang. Si kuya ko gali gang. Sir, may aga, sir. Ako si Badong. Badong. Badong, Si Badong Corpus gali na ya. Utod niya to ya si Kuan. Si Bading Corpus. By the way, Badong,
suksukasan ng imong short. Hindi na si pag-ira-ira ng imong sulod sa imong brief kay murag ato na ko murag gamay kaayo na. Pagsuksok og brief, pagsuksok og short. Sige sir. Pasensya kayo sir. Mag-istorya ta Badong. Kabalo ba ka Badong? Dali lang, anay, ah. Miriam. Badlagon ko, anay, ang mani. Sige, balag ka lang anay na. Murag medyo lahi ng itsura sa imong mani. Direta Badong, pa-istorya kita. Badong, duda ko kanimo, diretso na taka. Ya, hindi anay pagdiretso, aya. Mantikaya na yan. Mantikaan ko anay. Mantikaya na, bago mo badlagon ang mani. Badong, kabalo ba ka nga dili ko gusto nga ikaw o mapangasawa sa akong manghod akong utod ni si Miriam. Sa isa ka rason. Naman anak ko, nga ikaw gali, may anak na sadto. Tama ko, di ba? May tama ako. Dili ka magpati ka na ko. Pero sir, kanang imo mga ginapanghambal sa kuha, hindi na matuod. Badong, mag-deny ka pa gin? Mag-deny ka pa? Sikreto na natin eh. Patya ang suga. Siraduoy ang bintana. O gusto ko makita ni mo lang tawag kini. Nakita ni mo ng picture? Sir, kaila ko ana, sir. Kilala ko na, sir. Maayo kay kilala ni mo na ining nasa picture. Ya, nga dulom yaw. Gipapatay ko ang suga. Aya, di ng flashlight, katulong kayo. Lantawa diya sa gilid, diya sa may piano. Ya, wala man tayo piano. Di walay flashlight. Badong, Arodel. Kita ni mo na? Kita ni mo na nasa picture? O sir, nakita na ko na. Si Maria Usawa man na, sir. Si Maria Usawa. Upod niya si... Sino nang isa? Siguro kailan ni mo na... Ay, sorry. Mali ang nasudlan ko nga website. Si... Lahi nga website ang akong nasudlan. Facebook dapat to. Ang nabot man ko diri sa YouGist. Are, sigurado na. Kita ni mo ng picture? Kita ni mo ng bata? Oh, nga nahipos ka. Kilala mo ng bata sa picture? Pagsabat. Sir. Oh, kilala ko na. Amo nang rason nga dili ko gusto nga ikaw ang masawa sa ko ang manghod. Og subong pa lang da. Pwede ka nang makalakat. Lakat na. Ari na yalo to nang binanlag naman niya. Salamat. Diin si Badong, ya. Niuli na. Niuli na siya. Gusto niya nang muli. Iyang, nga gipapuli mo. Hindi ako nagpapuli sa iya. Siya mismo ang niuli. Iyang, nga gipapuli mo si Badong, kabalugin ako Hindi ako May ang plano ko nagpapuli gi- sa imong Nga gipapuli mo siya. boyfriend. Ha? Ya, wala ka naluoy sa iya.
Nga aging papuli mo siya, 3 na sa kaadlaw, wala kakaon. Bahala siya. Basta ang importante. Pero nga aging papuli mo ya. Anong natabo ha? Marian. Kagina, ganilagabo ginadiri. Marian. Anong natabo? Suguri ko ya. Ginano mo si Badong. Gigambitan ko og... Ginano mo si Badong. Gigabitan ko og labatiba. Buot mo sing ganun. Gisakit mo si Badong. Wala. Nakibot lang siya sa picture ngayang nakita. Nga Gusto mo niya. man makita? Gusto mo makita ang picture? Isa sa rason nga hindi ko gusto nga si Rodel ang imuhang pamanahon. Nga aman niya. Rodel ang pangalan niya. Ako si Badong. Nga hindi ka gigusto sa iya. Marian. Suguri ako. Marian. Hindi ko gusto. Bangot ani nga picture. Nakita mo ni? Oo. Hindi din ng babae. Dili ng babae. Si Maria Usawan. Katalog ba niya? Hindi na. Liboy Magazine. Hindi na mao. Hindi na mao. Kining isa. Kining Sa isa. maniya, katalog man ni sa ibon. Ay, sorry. Mali ang nahatag ni ko kanimo nga picture. Kining isa. Kana. Kining isa ya, dili man, imix man ni. Sorry, mali. Kining isa. Kana, sigurado na. Sino ining bata ya? May picture nga may bata. Kita mo ng bata. Itsura sang bata todo. Ano ang itsura sa bata? Ang itsura sa bata ya, murag bata. pero ang itsura sang bata ya daw si... O hindi. Oh, di ba? Ang itsura sang bata, si Badong. Si Rodel. Ako si Badong. Oo, si Rodel. Nakita ni mo? Oo, Di ba? kay itsura gid. Anong gihambal niya sa imo? Ang hambal niya sa imo, ha? Soltero siya. Single siya. Di ba? Amo tong ambal niya nga. Soltero siya kag wala pa sa sang pamilya. Di ba? Amo nang gihambal ko kanina. Pero ya, hindi ako magpati. Di paghihapon ka magpati. Hindi ako magpati. Di paghihapon ka magpati nga nakita mo ng ebidensya. Basta kung kaitsura niya man lang eh. Kaitsura. May picture ka pa nga isa. Tanawa ng isa. O hindi. Sino nang Ari na. ginakongkong niya? Kinang ginakongkong niya? Si Badong. Si Rodel. Ako si Badong. Oh, hindi. Di ba? Si Badong kag si Rodel. Gikongkong ni Badong si Rodel. Hindi di ya. ba? Mapati ka pa? Sa ginahambal ni Rodel kanina? Hindi. Si Rodel, may ginakongkong, may ginatibong, may ginaaba. Tanawa na si Rodel. Diba? Upo dia pagit si Brian. Ano ang gihimo niya kay Brian? Tanawa. Si Brian nagaduko samtang si Rodel nagaluhod. Nagduda ko anang Rodel. Ha? Nagduda na ko anang Rodel o Brian. Hindi. Ambalanta na ka. Hindi. Ambalanta na ka. Hindi matabo. Ambalanta na ka. Dali lang. Kantuan ko si Rodel. Marian, hindi na Kantuan ko si pagkatod. Rodel. Kantuan ko si Rodel. Nga gitampa ko nimo. Nga wala ka nagambal sa akon. Anong wala nagambal? Nga wala ka nagambal sa akon. Nga may bata ka nagali. Ambal mo sa akon, soltero ka. Wala ka mga agitiro. Pero may bata ka nagali. Rodel nga, ginimo mo
ni sa akon. Ma-explain ko. Hindi ka na mag-explain kay... nakita ko na gitanan. Oh, Rodel, why? Why you hurt me so much? Nga, ginimo mo ni sa akon. Tanan, Rodel, ginimo ko sa imo. Magpalangga ko ikaw, gitawat ko ikaw. How can I get you to see that I'm pulling apart since you've been gone? Rodel, I can never be sure I could ever let go. Your love is much too strong. Rodel, when you love someone, you got to learn to let them go. When I dream about you waiting for love. Umpisa sa mong, Rodel. Wala sang kasal nga mahitabo. Pero Miriam, Wala sang kasal nga may mahitabo. Kay tungod sa subong pa lang, mag-uyap pa lang kita. Nagbutig ka na sa ako. Ginpamati mo ako sa imong pagigugmang isa malagali ka pa kuno-kuno. Nga, ang ginimo mo ni sa ako kag nga ako pa. Ang imo nga gintunso. Umpisa subong Rodel, kalimtan ko na ikaw. Marian, ma-explain ko. Kalimtan ko na ikaw, Rodel. Ma-explain ko. Umpisa subong Rodel, kalimtan ko na ikaw. Umpisa subong Rodel, paabuton mo na. Nga may magwa sang pisi sa imo nga latrasan. Pasalamat ka, Rodel, kung magwa ang pisi sa imong alatrasan. Pasalamat ka lang kung hindi arado, kung hindi karbaw. Kakuado. Maglisod. Pero Miriam. Sakit. Miriam, ma-explain ko, Miriam. Wala na. Ma-explain ko. Wala na. Miriam. Pupuli na ako. Miriam, nagsugod. Miriam. Kuwaw ko lang tanan mga gamit ko din. Dahil lang, Miriam. Kuwaw ko na. Umpisa subong tandaan mo. Tandaan mo, Rodel. Ang mga gipanghambal ko sa imo. Ilabo mo sa bato. Bingaw ang tinapok ko. Miriam, dali lang. Dali lang daw nabatyagan ko na. Ang tiil sa karabaw. Hindi ka magkabalaka, tiil ang ina. Ang masunod sina sa tiil. Sungay. Dali lang. Nabatyagan ko na ang pisi. Miriam, pauntatani. Ginpaagian mo ako nga wala ka kabalos ang lola ko. Ano ang lula mo? Kilala ang lola ko. Kilala na. Oo. Kilala ang lola ko diri sa amon lugar. Kilala ang lola ko. Kilala man ni lola mo. Marian, nabatyagan ko na. Nigawas ang ulo.
hulbaan man to, Brad. Hulbaan ang Niyak sa ligaya, nagawa. oo. Tiil na lang ang nauna. Malamay ka. Hey! Papa J. Boy Nonoy. Nabalaan ko nga anak niya gid gali ang nasa picture. Kagi amin niya man. Pero ulihin ha. Lahin na. Pero Papa J. Boy Nonoy, kung kamo ang pamangkuton, pwede pa ba kaming magbalik kay? Depende Pero kung depende man nagyapon sa imo. Kung palangga mo malang sa kagawain naman sabit o Tama. magpinalanggaan ay din. Nga dili ko. Depende gyapon na sa imo, ah. Depende gyapon na sa imo kung tagaan pa nimog chance si Rodel na maging kamuliwat. Miskin may bata na siya. Siguro na-explain naman niya siguro sa imo, Marian, ang mga natabo. Correct. Kung nga nagkaroon siya og bata, Bata. bago naging kamo. Sige. Ikaw, Brad. Siguro Marian sa imo gyapon ang desisyon sina. Oo. Kung siguro masakit man na para sa imo nga wa man nahambal ni Rodel anay sa imo. Amo lang to si Pedro Oo, Del. amo lang Wala tong si nagambal Biat. niya daan. Oo. Pero kung wala man lang sabit kag dawat mo man lang ang bata kag dawat mo naman ang pass ni Rodel, Tama. wala na problema. Ang importante nagapalanggaan ay kamo kag wala sa nga sabit kag malapakan nga iban nga tao. Amo lang tong sipiat niya kay first wala niya